Madung adlaw ninyo yung tanan. Karong adlaw guys, December 10, birthday ni nanay. Happy birthday nay. I love you nay. Sa hinaton tanay nga tagaan pagkakabaskog og daghang blessings nga moabot sa imong kinabuhi nay. Salamat, Aisa. Unsa nay? Man sa may mong maingan sa greetings ni Kuya Joy nay. Saan man Joy, ito makasladyo. Gari pa ka Joy, gawang dyan ng kakiskakusun. Inidudo pod nay. Si Dodo gihapon. Saan man, nga itong mamusladyo, makauli. Sunod panahon na laman. Sunod birthday na ako, basi makauli mo. Unsa guys, atangin ninyo unsa guys kay Bibo Mika John das birthday nanay guys. Muhilak ka Jonis nanay guys. Awa. Guys, tapos Mariano guys daga kod-kodog bantag sa jo. Lakod-kod kay mag labag-labag na pod ug baso. Hoy, labag ko. Boy. Mag-disco ra ta doy. Mag-disco ra ta unja. Kaya tang pasadawas nanay siyang birthday. Ala ka jud nay pag andam na kajig imong kuratsa diha nay. Hay di ka mao, bahala gug mag-tuhik mong tiil basta kay makasadyaw. Kudkod si Mariano guys kay maha si Ate Ruby og mag-suman po si Mama Julie. Guys, dada Miss Mayor sa sticky buns kay ning palit mig cake. Gikan ni Koy og ni Ate Rhea og ni Dodo. Para sa birthday nanay Let's. Salamat sa grasyang gihatag nimo Ate Rhea. Nay, na may cake ning dili abot nay. Kisaan man nay? Yan naman ang cake. Okba. Okba ra ato sindihi kay wa pa anja pa. Hindi ka kahubaran eh. Wala sa tigit. Okba ra Mama Julie. Wala din. Ligunting eh. Kunti nga. Pero madali. Nagunting to? Nagunting to? Gaulbo-ulbo na ng heart ni nanay. Meron kasi ng sayla. Ukbon kayarong unja. Ay, Lain po itong unja. Tan oras na naibag kang kinsao nagikan. Basahan ay. Happy 73 birthday na Nailita. Gikan ni Koy, Ria o Dodo. Duh! Hilak pus nanay. Anong hilak man nay? Nay. Anong hilak man? Ha? Gimingaw man. Gimingaw ni. Giminga ako ni Mudo. Nalagi. Nihilak na ang pagkunay. Gusto ni Oh. Gusto ni nanay si Dodo pit-pit ng cake. Ano may imong ikaingon ay? Ni Dodo og ni Ate Rhea nay. Si Ria, Koy, salamat din tanan. Kahanan na mo nahag para cake. Salamat. Cake. Sa kay magtotal sa amis pamasahing adoy kay bak ampot ra ba? Siya panay. Darag imong gipapalit Ate Flor de Lisa nga cake. Darag cake nga gipapalit ni Ate Flor de Lisa. Unsa imong ikasulting Ate Flor de Lisa nay? Salamat, Lord Elisa. Lago para ko kanang may way naon. Para na kanang trabaho. Guys, mag-decorate ko sa birthday na nanay. Tabangan. Patay lang ika-ambit. Decorate na naman dadari. Kaning tree, kayo pa man ni maunsa. Pwede rin na kasing ibalik na ni. Hinati rin ng titi, kayo wala ba titi? Oh my God. Si Titi. Titi. Hindi lagi kining. Di lang ko na amri ka na. Kani. Wane. Inihupas. Bukas naman yung way. Yo. Kaysa, mubuto na. Kaysa, Bubuto. saya ho, birthday night. Ning amang ibaguhan ring kari guys. Happy birthday kay. Sumo na po nagnaong blue. Dari na po tas green. Green ba rin? Yellow green. May balon dyan, kaysa? Ni anong buto man ni ron dahil wata siya. Ayun sa day. Happy. Hindi sa isa kaya nag-dikulit. Dari Or sa tas. nagkatang meron di. Dari sa tas. Magtututog din sa kadali. Ani. Hani man ni Mariam, magkatutog ka mo rin, no? Ako na yung sunod birthday. Puhon, pinapod. Tagoy na din. Palit ko din. Kaya ako kay January 22 taho. La, kamoy bomba diha. Ano ba? Adi pa, bigat ka. Mariam, kay mo kuto. Bukhan na yung tingaw. Di ba, be? Nagkikito sa ginaw. Agad niya, ang gamay ko.
Sabi? Nakagisig na ang ugamay ko na as picture si Hagna. Ikaw. Kisay na kang naong. Si Papa. Agay, na kang naong. Dako ko nung nung Diyan hama kaning liwat. Bawa na, Mariano. Hurry. Hama di kaning liwat, be. Nemo. Aw, di tara kang naong. Kare. Ito la. Kare, kone. Hmm. Ano ka na kami pang-bumbaw eh? Siyempre, pero rami bumula na pa. Oh. Kare, ikaw rin. Wala, kamang mga bata diya, pagpaburot mo ng balon. Ado naman din yung pambot ha, kaya wala di mahimo na rin. Grabe, tulong. Hindi yung pambot mo. Parang kita ka mong kare na. Hindi ka naburot na. Hindi ko lagi. Sipa. Happy birthday, bating ikuan pa. Dutang pa. Balloon. Sabi. Next letter. N. Ito ba na eh? Sipa, hop, tara. Chill. Tara. Chill. N. Nanay. Ano lang yan? Kung iring. Urod na di dyan. Sipa. Ito na maligas sa din. Nanti asing. Muli mo mga... Turna. Wala, naunsan na. Galing. Hindi, umurot na. Sa nagaling siya. Naunsan nag-A. Agway! Naunsan nagway! Yes na. Ano wala? Pag-gali na naman. Lagi, paano na? Sipa. Hindi na, dala ko. Maogi ako ingatan. Dukhan ko ha? A. Gyapon A. Wow. Dahil. Tumbaw. The balloon. Ang pink. Lami mo na. Y. Y, D-I-Y. Y-I-D. Oops. Mao. Letter E. Nakiyay. Oh! Lipat Napakaya pa lang! Napay 7. Oo, 7 eh. Nakuutog 7. 7. Ay, okay. Umbo. Kumba. Good. Ako na mo. Ikaw, kuha na magkakauna. Dali. Tip. Tip! Balot! Tara guys. Wala pa na naman guys. Kamulo pang papilit si Mariano. Surrender sa ko kay Huway ang buktan. Yellow na pod. Na may luto ni pilit sa yellow. Sa pura na. Kabus. Sunod, di blue ah. May blue. Ano para ba pagburuta? Ano blue ba yan? Kuha ko sa mapurot. Pwede na pa ng kanang na light blue. Pink, akaling ni. Pwede. Ping. Dito, ping! Pinadang. Wala na ko, ikot kita na naman. Nasa dang nahuman na lagi baksin dang.
Mana? Agbilahan baksinan pod. Di sa... Mga na tayo sana. Mga na si Zagas nagijang bukto na luoy lamang pag bukto na ay mga kasamaran. Pero kuya ka jud decoration na to. Kuya murag ka ng catering services jud. Ha? Nailita at 73. Silang duha ni Lister na ga-airport. Lain mag signboard ning 3 dang. Sila yung nagignaw. Tagaan naman na. Ada pa man Ay. Pinaginot ra di ay. Kuani ba? Kuani from decoration committee. Gas, papagas ka na rin yung nay. Hindi mana. Ang cooking committee humana dai mo dana na mas decoration. Mana cooking committee. Manamot nay. Ha? Ilada ka namot nay. Kalujain tawag leader sa decoration committee kay baksinan man di ay. Okay. Na agay-agay na. Pero gwapo mo rin pag isang kuan guys oh. Gwapo po isang trabaho oh. Pwede po ninyo i-hire. Kaya atang kusina pwede pa rin mauswag. Iuswag dyan ng kamay. Murag titi-ot ra. Pwede mauswag. Mag-ilis na, Nay! Ang sa meting ipasuot ni nanay ron ha? Ito na mong hatag, yung sa toko. Ah, kayo mo pero mo to. Binakan. Andiyan na kayo mangita kung sa ipasuot ni mo ron. Kay, nga dyan ang inig. Agi dyan mo. Mukajab dyan. Pahumot dyan po na eh. Kaya inig kajab na yung maadyo kong simutan. Last na naman, Re. Lasa na lang? Ano na nila misa? Hay, isa? Paadyo nun na. Oo. Tatan hapon. Pero mo rin itong nagduga. Kare mo. Kanang doki. Naman din lipot. Naman din libranas mo to. Ah, maudi ay. Ano ba niya, bro? Ano ba na mo bidli man lang? Bagiran tira, importante ag Okay. siminto. Sa tuloy yung pili. Ay, yun kay kita dalay ko an. Mating na mangita pare ko na nag-outfit ron. Ako din akong watch. Woman din palitan ko rami kay. Giling palit ko pero nakalimot mo ko naghagpiplit dang. Ang ara ba ko kita dang? Wala pa mo ni palit dang. Ang palit ko dang pangitato. Tuwa rin dang to atos pro sinilik si dang. Blog sudanan. Pwede mo kumaligo lagi. Ato kanigo. Anong maligo man grabe nagkajaday gajang bagag daw. Ako kuliligo hapon. Kasi naman kayo Okay, mana? Mana? Dahil mga silbing, tatawag mo silbing spoon. Ipos ako. Lahi poster ma. Nagawin sa nitong ko, orong magkasinabutan ako. Ang gawin na lagi. Adyo ko katawa. Isa pa, kaya galig ma. Ilira naman dari mo. Galig ma, uli ahan ng wari lang. Nansa man yung way na nagniwang man. Niwang mo katong wari. Ti, naulian ng ti. Mamalagi mo, ti. Ah, sa dana ra siguro sa lahat. Hawa lagi. Hawa. Namuha lang sa pero. Roy laman namuha. Ano pakita na? Wah, ano ang makita mo? Wala silang gipa. Gibuthan man ni mo ra gitaw jud ni mo lang. Hala, nani hala kaning si Arway laman yun noon. Adyo yun pagka si Arway. Ang mga kigdar lang natin pamutang. Hindi naman ibutang ang lingkuran. Ilabot na na sa Ano putang ra na stone rati. Ngay mo kaon stone ra. Nanay ra ti tatay. Hindi pwede ibutang. Putang ag duha na nagtatay na plingkuron. Stone ra. Na may mo isang bike din ko na dugi mo. Tindog. Di na nagtatay na plingkuron karon di mag away. Arang apat dyan na paridang. Udah apat dyan na. Apat dyan sige. Lang siya mo pag-vlog. Wala, sige. Ako dyan mo vlog laman kay luoy pag decoration committee kanong singot. So, grabing labihan nag-decorate kayo. Grabe si sa tiga. Tanas Lexi, nagpa-dodo. Aw na pa. Siba-siba nas grapes. Be, Baka naman, be. pangadyo bikaw. Arong makakaan be. Siksihan man lagi ni mo, day. Dali na. Nangis. Ara man lagi siksihan ni mo. Kaysa? Dali, dali na. Murabot katikista. Mura-kura ka katikis. Alag, birthday girl po. Hani man yung gihuhambin, birthday girl. Orienta mo color na eh. Mami, Grace, gago! Pinasudlot magto. Tritoy. Sibag. Ako maninay, ganahan mas nanay ran eh. Nangay si Jack. Tagilid. Ha? Ako ba tigil ko? Tay, street body tay. Magtukob ba niya kung magtukob? Patay ni Gus. Picture ni Gus lang duwan. Gujud siyang nanay dari sud. Sus, radyo dyan gujud din. Patay, dari sud. Nja, picture pa ni. Flora may buhula na.
Namas tatay. Kawan na ba dyan? Kaya murag lamin na Magandang din glitter ha. Oh, picture dang, tapadang. Dang. Aglitin lang, ang daman. Oh, lagi tapadang kau. Upat. Arang. Ako Yorbe, arang magkasinabot tayo. Bilang juga na high heels na panadang. Sigara ang ako pod. Love you too, Sally. Labi oh. Ay, ka lang dugay man. Smile. Nang sa naman yung gusto ko na. Okay, Bill. Ano, magkamang picture na. Tagan tayo na yung dihang siya. Salamat sa mga anak nga ni-sponsor karon. Salamat Lord na nga kami nakatapo karon. Ugang tanang mga anak to sa layo at apil na sa pag-ampo. Matagan na sila og Basko mo pang labas. maglawas dito. Dito kayo ilikay sa mga disgrasya. Wala sila mayong trabaho. Naot pa sa ginoo nga. Matagan sila ang taas pang kinabuhi. Ako sa Lord na kasalamat po sa ang adlang natawan karon nga gipabot pa ko og 73. Tungod ninit ang sukisto nga ko naman. Para sa mahal ang santo. Happy birthday mo! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Later tay. Kaliptan man dang, daradang. Baby na, ang lalasingan na, kaya rin pa sila upo na kaya. Adyo ka, ko na tasibog ka may, teka dyan ma. Walang dyan yung kilay, mahagip. Bakit maniksiga ha? Ah! Oh, pagani. Happy birthday, Nay! May kandila kayo po, hindi ay. Habag mga kandila na eh. Mamag yung mga kandila. Agoy! Agoy! Dato yung 53 nga kandila, wala dyan na andam. Sige, sa naman sa 53. 53. 20 years younger. Kasama namin komite ng decoration komite. Sakit pa na mag 73 dang. Ikaw may decoration komite dang. Di ag 53 makuro rin ija. Naarang lami ag 53 na eh. Sigahan tanan kaya rin sinanay baralag mahubog kung hino dyan. Balik sa libi. Pasagwa na yung silway. Okay, okay. Oh, sige, okay. Di dang, kailangan kandila dang. Kanila ra kanila. Sigahan mo na ng cake ngayon mga aprihan. Nasa diri na. Pwede pag Paspasay ko ng trabaho dang. Dihit dang. Ano ba kayo mapagli mong kandila yung tao? Takas dan. Napaakman. Meron na tayo sa tayo ha. Nagigandahan nila happy birthday na Mali ba kayo utong na rin? birthday bag nanay ug maatis. danay ka dyan mapas mo. Dali adang, paspasidong. Danay mapas mo kay glihop. Danay dyan mapas mo. Ibang ano mo? Ngano kasi pinagsugo ni mong magmadri ka. Okay, sige na na ba? Nabasa na si Andre. Basa na. Okay. Ako'y magkadlit na kay ako'y kinamanghuran. Dag-agan tas ginog yung kinabuhi. Okay. Okay. Hop dyan ay tamas makaya. Happy birthday! Mapagani. Happy Happy birthday to you. Sumakit si Kira. Sakit.